Hanglang kung manawag ato nila kay kung mga saging din nahurot na. Hello boss. Unsa man? Natay kontra diha? Oh, natay kontra diri kay akong mga saging diri gipangkawat. Ganahan jud ko nga mo resbakta. Pagdamog mga gamit ha katong mga armas nga tag-as mo idad-a. Sige boss, tag-as din armas mong gusto. Way problema na kay dugay na kaniwa kabuto kong armas da. Unsa man na boss? Naataroy agtuon na akong busing kay kinahanglan na niya grisback. Mukuyog mo dili. Kuyog. Kana. Asa mo yung mga tag-as na armas? Dara ako boss. Dara sa ako boss ay mo pinakasakit boss. Pag gamay ni pero daghan na nag-agi. Mo ni taas sa inyo. Aw taas ta pangubumol ni siya pero daghan na nag-agi. Asam din mga tag-as na armas ninyo. Dara. Prinda lagi na mo lagi kay Prinda na mo. pilde mi sa tare. Mga sugaral masad kay mugod. Sige, pagdali mo diha kay pagpaabot ko diri sa Campo 3. Pangitao na tong mga puting ilaw. Ay mao ni akong gidudahan nga mao yung nagkawat sa akong mga saging diri. Pinangahurot ko mga saging. Run. 1 hour later. Tag-tag Ginoo. Mao na ninyo mga armas, ingon mo mga tag-as. Asam to akong ipangregalo niyo mga tag-as nga armas. Napildi na mo sa manok, inyo na pong gipaprinda. Sorry kay boss, kanito mga bag boss mga sugaral mga kayong dako god boss. Yasa man boss, naik hamang kawatan. Sige, naruto dito dapita. Kay gipangkawat ko mga saging diri. Ano to? Atong pangitaon. Tirahan ta to. Saman. Naman. Ya, magkapatay ka na yung mga armas. Magkapatay ni ay. Lumigaw meron ni pero daghan na nag-agi. Sige. Atong testingan pangita. Hilingi mo, kay basit natin nagkawat sa saging diri. Hilingi mo, naruto diri. Hilingi mo. May gani akong bakaw, wag yun ni maapil akong bakaw. May gani wag yun ni kwa. Ano na baka boss? Ako ni baka. Umay man na boss. Wag yun ang liyaw pero pagkataong madali ko sa iwan. Okay, ako kayo, 500 taon. Nakasakay, may kalabihan. Ato na to. Layo. Hindi mo. Aman boss. Isa atbang sila dito. Hindi mo. Wait. Lah, bibiyaan mo ko nila. Ako na lang usa. Ay, biyawan ko na, kasi masakpan ko. Ikutan. Biar na dengan kawatan na to. Kalaban. Run. Asaram to, dali amang nawagtang, mura magtanggulilong. Kawatan yun. Makita naman yun to nato, diri ba? Di ira ka to tapitan dagan. Ato to pangitaon. Kapuya dagan eh. May ganyan ako na igo. Kailangan mo ng respect. What's up mga kamix? Palihog kayo mig subscribe sa among YouTube channel. Og comment lang mo sa ubos. Og share. Kaysa ito, ganahan magpa-shoutout. Comment lang sa among YouTube channel. Si Patit Boy, ang balamban ng malakas. Yeah! Ako na si Vinso eh. What's up? Kalay. Ako dahil si Milan Angelo, ang taga Breeding. Yes! What's up mga ka-idol? Ako na si RJ Plarik. What's up mga ka-idol? Ako dito si Johnny Wise Milan.